Excited ba ang matago sa kanato na nag-anhi? Or nakaano ta, ay, Sunday na po. Or nag-really excited ba? O kaya nakaano ba ta, simpa ko, Billy. Simpa ko, Billy. Nagduha-duha pa, no? Basta para sa Panginoon, kailangan ba ta magduha-duha? Dili yun, no? Basta buluhaton nga para sa Panginoon, di yun taangay nga magduha-duha. Karunigsoon akong ihang-ihang matagusa sa pagpanindog. Na sinatin pa nato ang kaayos sa Diyos, igsoon? Amen! So, basta walay rason nga dili nato simbahan ng atong Diyos. Amen ba? Amen! Hinahatigsoon natong gamiton ang atong tingog, ang atong mga pusok, sa pagdayig, sa paghimaya, sa pagpataas sa ngalan sa atong buhi na Diyos. Atong gamiton igsoon sa iyo sa kabuntagon. Yes, Lord! Maglipay ta sa grasya sa gupo na dihatag sa Diyos ka na po igsoon. Siguro naman tayo ginapangagian ng mga kabugaton, mga problema ni ining orasa, ni ining adlaw o kagahapon ba, apaligson, wala nagkulang ang Diyos sa paghatag ka natong rason, aron magpabilin kitang malipayon diya sa iyang presensya. Amen! Amen! Come on!